Dries. Ay, mapantapay lang ang di mordong kinagadutoy niyo. Kasi ka, Ditag tamalan. babasit tao eh. Sakto lang ata ni katamtaman na dakil na. Oo. Meron. Yun ay bangit. Tawag bangit, sinilaw, madutaw. Nay, naglawag na eh. Naglitnaw, kitang-kita na eh. Babasit lang na bak. Naimas ato na nananam. Naimas pa isaw narikat sukto na tao eh. Nakapoy ka lang sa multop. Nay. Mayatan pa yaking kanya taltalon to yata ikatanda ti bisikol. Una na matitag si spray, hindi pang bisokol. Ni. Ti ko mataltalon ko dirak ka lagi ta. Aray ko. Hybrid na kita bisikol ko ta taltalon ko. Nabisokol sama, di nakulap na kisaka ko. Aw. Bak. Sika natin makikita nga gararay nga pa. Aw. Baklakan sa. Yan ang baga. Umaming ka, bakla ka saan? Oh, hindi ka makasaaw. Aminong gamina, hindi duwata lang mo tao eh. Ay, wala niya bagbagam. Mangyawi tak magkaro ti bisikulay. Paborito ni bagat ko ate ka eh. Kaya mo lagayan. Ni bagat ko paborito na tao eh. Lumog-lubogan na eh. Di banger. Narikat na nalubog. Di makita di bisikol. Gudupit ko niyo. Partakam na eh, dadot tao eh. Nalili na ito na eh. Tay making bagay mi tato nga taltalo ng Dries. Wataw eh. Bagi na ni tatang ni ka, rumar nga ganiban. Namamadjay. Ay, matigay mo kamamuadjay. Di ka gayam na ikamang tao eh. Nagkadupay so na eh. Yung direktul mo lang. Ay, ado ato yun. 2 kilo lang kanya, 2 kilo mo kanyak. Uy. Pagka naangin, ore na pudot kay anlaw na nga. Sakit eh. Na may karot na napudot. Mapapig sa tikwati bagbagay. Alas 9 pa lang eh. Vitamins ka na ito, basta stiti pudot na. Vitamin. Nangamit nga vitamin ng Dries. Vitamin lang di mo mo. Vitamin A. Vitamin inate. Sa bagay, nainit eh. So, nagtangking tingisit tayo. Kadunay. Niluto natin ba? Kanyam. Inalsiman man, makauma adobo. Hoy, kapti ko na. Bulong ti salamagay. Ay ugot. Nay masala eh. Taka ma, nagkape ka magala. May isa-ang magamay. Hindi na talaga ro daw. Ano? Ano? Oh, Jibangir. Malinaw Jibangir. Nalubog to yun. Nung nalubog ka nung kagawa, unag dagdi ko bisikol. Ano yan? Nira kong mumutay. Grumpungot nan, din pala si babay. Nya ka daw, siya mo na nakakita. Oh. Hey, bak. Ado ato na eh, pang 2 kilaw. Wow! Balat ito dyan, bak. Habang pawit pa ko, pitpito tapay. Ado ato yun na eh. Sige. Pudutin ta Narikat pala tagsukto. malabasan ta. Kilay. Subli-subli ka matati ang mamay sa nga silong ah. Ano to tao eh. Tingatan Dries kay nagbit nga agpado ti bisikol. Naparta nga talaga. Kasi mata itlog ta ka ribaw. Di nga naparta nga madaon. Bilbilang mo ya. Kapay di din makita mo ito may sapi di pagaya di itlog ta ka nagadaw. Among bate kulay ti itlog ti kabi si Kaol. Why? Anak kulay na ah. Green. Green. Talang red ko nam ah. Ay, red ba dyan? Labaga. Nung nalabaga, ang aning kwadyo, ang aning mapisana.
Okay. Ay, no, kasi Jai. Oy, Pendre, sa wanti bildat na natin taltalo mo. da, jay, baba, nakadudjay. No kaya mo, awisin kanto no ka. Hoy, namaminsan bildat mo. Pay ko, Tama din lang nga panay bisukol. nakaramang ka mo, bildatan ah. Ay, sa pala man tabagbagamon eh. Bilda mo lang nga, jay. Damo lang iwa na. Ay, Medyo napgadla lang. ganda pa eh. Gaputi pay-pay. Tuwag, lalo man di mabungkuan, napagad. At iba bildat italtalon mo, Andres, madingan apgad. Madi ah, nasami tataw, kasada tagapulo na. Baka manumaramanam ka, madi ka sa rumamanti sa baling kawan, bilda tayo. Wala ti bisikol ko tao, sami mo na tao. Talaga sumamit tayo, kamor taga-pulot. Madi ah, numalam pa tao. Hindi, kung Tray, takol. Di tamay mo sata. Agudwa ta mo, yawid mo di kagudwa, yawid ko mo di kagudwa. Paborito ni bagat ko dati. Prito na nga nabaga mo na tapos sabawan na pa si Tituyaw. So, pasitan, tapawitan, naputo tayo. Kung na pinaglubot nga banda. Ataw tinamay tayo, naparta ka no tumuputi papagay. Depende di grab. Ngamin no grab ka natagsanima na. May tugkol nga lalay, matukol dira mo na. Sakto grab to ya. Hay, madain. Di nag-grab Kumita, tak tayo. kumita. Nagbayag nga umungar di tugkol mo. Eh, basta ore madim ka panak. Di mapanggalat ta, di ka maupaan. Iyo sa lalo madag tubo ano madin ang upuan. Bahala ka matun ah. Tatoyin, tatoyin. Ganam. Kala ka di ko, palak ka na ichinilas ka. Dapat ni. Damdaman to atan ah. Kami masa nang orda jay. Ang tagudwahan ta din ay kasya. Tamtaman dati dakil na. Agpidot pa lang, nakaputpudo lagaruda, isuatan. Taka ma. Kali Bahay na jay, kasya. Kali manti si Daini na. Ay. Kay kaninong sabugatan, Dries? Kini Kardaw. Kardo. Sino nga Kardo? Kardo Talisay.